Sa usa ka awit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Lori. Sa di pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Supermarket Flowers. Oh, I'm in pieces. RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdaas sa ngalan nga Lori. Recorded by X Thunder Gaming. Nganong dugay na masag kang nauli, nak? Nabisi ko sa among projects, ma. Graduating na baya ko sa high school. Maong daghan gid og projects nga gipabuhat ang among teachers. Ah, mao ba? Ay, sunod. Pahibaw mo kung dugay kang mauli, ha? Para ubanan ka ni Papa ni mo padung uli. Ma, dako naman ko. High school na gud ko. Di naman kinahanglan nga ubanan pa ko ni Papa, uy. Ay, dili gud na mo kumpiyansa, Lori. Kay daghan og buang narong panahon na. Simba ko niya kung sa'y mahitabo ni... Ah, oh, lagi ma, magpahibaw na ko sunod. Okay na ta. Humanagin na tong project. Re, tayo pa mas gawas. Kita ni mo. Sam na eh, mura nagbata at gan mas pa. Kuan samahan. Pinangga lang ko sa akong papa. Maong gusto niya nga safe kung mauli. Pinangga. Pinangga ni ka, nga ampun mo ka. Oh. Unsa kay problema nimo nako ha? Oh. Sulti ko Pero no. bitaw, ampun naman ka. Ingon ko mama. Silingan bita. Oh. Way lami imong joke. Lori? Nak? Ah, Oh. Nato man ka, ha? wa man pa. Ah, sulti ko Tino. Unsay problema? Nganong naghilak man ka? Ang ang ingon man ang anak ni Ate Mirasol. Ampon ko no ko ninyo. Oh. Mang! Mang! Oh, Alis na ragod. oh. Ngano? Murag niabot na gyud ang panahon. Nga kinahanglang sultihan nato si Lori sa tinuod. Ay, sa unsa man. Sa tinuod niyang pagkasiya. Ngano di ay ma, pa, unsa di ay tinuod. Mao ni ang tinuod, nak. Uy, ang anong ni ama ni bata din hatubangan sa tungkultahan? Kisa may ginikanan na ni. Ka-cute na yung bata pero buyag, oh. Ma'am, sir? Oh. Oh. Ikaw may inahan, ani? Oh, ma'am. Wa man ko ko'y kabuhian ang bata agod. Mao nga ko lang sa gidadi ni sa inyo kay nindot man mo og bahay. Basin og kaya ninyong buhion ang akong anak. Pang, dali ka, ni. Mauna ang dugay na natong giampo sa Ginoo. Pila ka tuig na mong paningkamot. Pero wa pa gyud mihatagi og anak ni Papa nimo. Maong nagampo mi. Nga bahala na og bisag unsa nga paagi, basta makaanak lang ni. Ug mao nang niabot ka. Sa ato pa. Sinagop ra di ay ko. by X Thunder Gaming. Oh, Lori. Sinagup ka na mo ni mama mo. Wa ko kay pag-asa ko padugron. Oh, pinangga ko nila ni mama o ni papa. Pero kinsa gid ang tinuod ako mga ginikanan. Kiduka na ko. Ato na lang kumatug sa lingkuranan sa park. Day. Day. Oo. Sorry ha, gipukaw lang tika kay kadlaw na. Nabalaka ko nimo nga ni ka natug sa park. Oh. Di di pa ka muli sa inyo? Ay, dili ko ganahang muuli. Ha? Uy, nga naman. Naibawan man ako nga sinagopar ako. Maikog na ko. Pinangga ko sa kong mga ginikanan. Unya di ay, dili di sila obligado nga moatiman og mubuhi na ako. Ang akong tinuod nga inahan, patugatugag pang laki pero di ay di makabuhi kung mo resulta na. Ah, Inday, ayaw pagsulti ana. Ang tanan dunay rason. Dili ko motoo, ana. Ah, unya, unsa may plano nimo? Ko kahibaw. Bata pa kay kainday. Delikado pa na nimo kung ani ka matuog. Tingalig, dunay daotang mahitabo nimo. Ah, dali. Kuyog lang ta sa bahay na. Adto lang una ka katog. Salamat sa imong pagpadayon ako, ah. Wa isa pa yan. Mura magkaog tigwang mo istorya, inday. Kaon og daghan, ha? Salamat, ate, ha. Uwa di mo'y anak, ti. Naa, naaman. Ni larga, inday. Swerte ha sa inyong anak, sa. Mas swerte ang imong ginikanan. Kay nakaanak sila og sama nimo. Klaro kaayo nga buutan ka. Salamat, ti. Pwede og ano na lang ko puyo ba ninyo? Ah, ha? Sige na. Di pa man ko andam nga mo atupang sa mga nagsakop na ako, good. Ah, di ka andam nga mo atubang sa nagsagop nimo. Pero nagpasagop ka sa mga tao nga wa ka makaila. Han, bata pa si Lori. Pasagdi lang una siya nga mo explore sa iyang kinabuhi. Ay, sige iha. Dinhi lang una ka uban namo. Salamat, ti. Congrats, Lori. Nakagraduate na gyud ka sa college. Salamat, kuya. Salamat ninyo kay nakahuman gid ko. Ah, tuod kuya, kanusa man ko makakita sa inyong anak nga tuwa sa laing nasod? Ah, kuan kanang andali na. Nagpa-reserve day ta og kanang restaurant para nato. Ah, tana. Day, Lori. Ah, wa pa gyud kay planong magpakita sa mga nagsagop nimo. Pila na ka katuig ang ni ana mo? Muuli ko, pero okay ra kung ubanan ko ninyo, kuya. Ay, kabala ka. Ubanan ka na mo. Ma, Anak? Oh, ikaw? ma kaila mo? Mao di ang lain ang akong kulba pagpadong nato dinhi. Ikaw mo ay nagsagop ni Lori? Oh, Sa ato pa. Siya ang akong anak. oh. Han, unsa ni? Ma, ti, unsa ni, wa ko kasabot. Lori, anak. Siya ang imong inahan. Siya mo inihangyo na mo nga sagupon ka. Ikaw, ikaw ang akong mama. Lori, pasaylo ako. Pasaylo ako. Ngano man? Ngano? Nak, mas gipili na ako nga luwas ka. Dili ko gustong malayo ka na ako. Pero dili di ka kayang buhion, anak. Maong sabta ko. Ay, karon, karon ni anamang ko. Mamawi ko nimo, ha? Please, hatagi ko og laing higayon. Mao ni nga gaan ang akong buot nimo kay ikaw na ang akong mama. Oh, anak. Ako ang imong mama. Ma, Anak. Took the supermarket flowers from the windowsill. Breeze of a life that's been Bisan sa sinugdana, naglagot ko sa akong inahan. Pero sa dihang nakasabot na ko sa sitwasyon, gidawat na ako ang tanan. Di na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Lori nga taga Cebu City uban sa awit ngayang gipangayo. Awit kanikilahan Supermarket Flowers. I hope that I Ang kaagi gibuhatan no duha sa radyo ni Carol Marie Hikain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga suking tipaminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.